Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Pinahihirapan ka ba ng sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, dysentery, rheumatism, at marami pang iba? Uminom ng Miraculong Herbal. SED Panyawan Plus! Luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay. Nagpapalakas ng immune system, nagpapaganda ng daloy ng dugo, at nagsisilbing antioxidant para sa ating katawan. SED Panyawan Plus! Hanapin lang ang SED Panyawan Plus na may tatak SED Marketing sa mga butika na malapit sa inyong lugar. A quality product of SED Marketing. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Hain ko. Unsa kining dapit nga ako na imutangan. Kayak. So kayo palibot. Puno sa kayak. Karan pa ko makakita o kayak ngayon ini. Sa kining dapit nga nung naabot mo ko din unsa ning dapit Kikinsay nagdana ko din Ni aka sa luwas nga dapit, Panyang. Ermitanyang Bruha?
Luwas ka nining dapita. Ug dili makasud dinhi ang imong mga kaaway. Sir Renan. Hain, Sir Renan. Dili na makita si Renan. Di na nimo makita. Ngano? Hain man dahil, Sir Renan. Ngano dili naman ko makakita niya? Patay ka na, Panyang. Sa... Patay? Ako... Patay na? Mao ka na. Patay ka na. Dili! Dili! Dili ko mo tuo nga patay na ko, Ermitanya. Dili ko patay. Buhi ko. Ako ang naibaw sa tanang may tabo kanimo, Panyang. Patay ka na. Wa na si Panyang. Huwag ko makasabot mo. Kung patay na ko, nga nagasulti pa man ta. Nga nagkaatubang man ta. Hisabtan mo ra ang tanan, Panyang. Si Renan, hain si Renan. Usay nahitabo niya. Ayaw na siya gunahuna. Maoy ati mana ang imong kaugalingon. Isulob kining mga sinina. Oh, Nakaila ko anang mga sinina. Ako ka ng mga sinina. oh. Imo ka ng mga sinina sa diyang ikaw pa si Pani. Kanang mga sinina, mao kanay imong isulob. Ako mga sinina. Gibingaw na kay ko ining mga sinina. Tugutan ko na ikaw paggamit anak pagbalik. O gusto ko nga unya ka na makikita pag-usab ni Renan inigtakdol sa buwan. Unsa? Dili ka mahimong magpakita kaniya sa pagkakaron kay patay ka na. Paabuta ang pagtakdol sa buwan, una ka magpakita ni Renan. Huwag ko magkasabot ni mo. Patay naman ka ako. Unsa una ko magpakita ni Renan nga patay naman ka ako. Pasabta ko ining tanan, Ermitanya. Ayaw kong libugag maayo. Ug tatay pa, ang akong samad. Gidunggab ko ni Caroline. Nakukong samad sa tiyan, pero hain. Manong wa ko'y nakita nga samad. Kay kahag ka naman, dili na masamad ang kahag. Masabtan mo ang tanan inigabot sa hustong hikayon. Basta tumana ang isulti ko nimo. Kanang mga sinina mo sa ikaw pa si Fanny, mao na imong gamiton. Og si Rinan, makikita ka lang ni Rinan, inigtakdol sa buwan. Ermitanya! Ayaw na! Ermitanya! Nawa na siya. Sa maning nahitabo na ako. Tinuod ka nga patay na ko. Pero kung tinuod pa, anong pasulubon man kunya niya akong mga sinina sa ako pa si Fanny. O ganong sa taktol sa buwan pa man ko magpakita ni Renan. Nabalaka ko ni Renan. Nabalaka ko niya. Renan? Tay? Anak! Tay! Salamat! Renan! Salamat kayo. Uwi daw tayo natapon niyo. Renan, dako ni Alma din eh. Kaya naibaw man siya nga nagkuba ang atong payag. Ug gikuha amin nila si Titoy. Salamat. Si Titoy.
Hain sa tay. Ito nagpatuna sa atong kabaw. Salbahes ka sa Ma'am Caroline Linan. Siya man nagpaguba sa atong payag. Sila sa si Simon. Nadahas kwarta. May kaluoy nga may guba sa atong payag. Pero ikaw, diin man sa day ka. Anong karoon ka pa man may paulit din sa ato. Dito ko sa karang budiga, tay. Nadagpan ko nila ni Ma'am Caroline. Unsa di ay? Grabing babayhana. May gani, wala ka mga asawa niya rinan. Kaya, dili na ko siya madawat o nga akong umagat. Bangis ka itong babayana. Si Panyang, tay. Si Panyang. Wa na ko makiti si Panyang. Ha? Kinsan pa niyang? Katong babae nga batayog naong. Katong ungo nga matod pa ni Ma'am Caroline. Imong uyab. Dili ko siya uyab, tay. Ug labo nang dili siya ungo. Ha? Gidunggam siya ni Ma'am Caroline. Dako kisig samad sa tiyan. Pero wala ko mahibaw kung hain siya. Nawa ang patay niyang lawas. Ama noon. Nandot noong namatay ka. Unsa? Nakapatay yun yung tao si Ma'am Caroline. A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Panyawan Herbal Coffee. Zed Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Felipe! Hain si Caroline. Daghan na nakakita nga misud siya dinhi sa atong mansyon. Oh, Hain siya? Ha? Lucio? Oh, sir! Nasa sa kwarto ni Aning Sunita Pani, sir! Bitago! Ha? Oo! Nagkakigugo niya si Nina pag-abot niya din sa mansyon, sir. Uy! Kasi may napatay niya, sir. Ang babae nga batig naong. O gituhuan nilang ungo. Siyang ginungga ni Caroline. unsa? Ug napatay ba siya ni Caroline, ha? Felipe? Amot to pag kumahibaw. Sige, nagaw na. Kentuon ko siya. Caroline! Ablihin kini puntahan! Si Tio Felipe mo kini! Tiyo! Ayaw kong samog ka! Tawa mo diya! Magsulti da! Nagkabuhat kag sa, Caroline! Dili ko magpadakop! Bahala na! Dili ko magpapreso, Tiyo! Magsulti na kita! Dili ko magpapreso! Magsulti da! Ayaw ka manaka! O may pulis kami abot! Dili ko magkawas! Mapugos ko pag guba sa pultahan! Kundi ni mo niablihan! Magsulti da! Caroline! Ayaw ka bala ka! Dili ka na mo pasagdan! Tabangan ka na mo aron dili mapriso! Ablihi kining pultahan! Basta dili ko mapapriso! Basta tabangin ko ninyo, Tiyo! Tiyo! Kung doon na magaling mo ano yung mga pulis, kinala at bangon mo sila! Sa? Bato ninyo tabangan ko ninyo! Oo, laki! Mutabang me! Buhato na mo ang tanan aron dili ka mapriso! Pero kinahanglang manubag ka sa nabuhat mong sa... Ang magalit siya mo! Gailan ko ninyo! Pag-umamkon ko ikaw, Caroline! Pero di na rason aron mukonsentirme sa krimen nga imo gibuhat. Nagtuugid kong napatay ni mo ang babae. Busa surrender sa mga polis. Sulbaron ta ang krimen nga imong nahimo. Pinasubay sa balaod. Dili ko! Dili ko magpadakop! Dili ko magpadakop! Caroline! Caroline, asa ka ba ingon? Balik din, Caroline! Caroline!
Asa man ka, mama? Way dagan, ma'am! Way ikyas, ma'am! Way ikyas! Ayaw kong alihin! Di ba mo, ma'am? Maka-ikyas kas pulis, pero di ka ka-ikyas na ko. Abdi pagkos pulis, ma'am! Ay, ma'am! Uy, ala na! Gitukmol ko ni mo, ma'am! Dili ko magpapriso! Uy! Ala, nakadagan dyan! Mo ikyas dyan si Ma'am Caroline! Magpalayo ko din eh. Dili ko magpondo din sa mansyon. Ha? Asa ka pa yung... Roland? May ikyas ka! Likain mo ang nabuhat mo! Dili ka magka-ikyas! Dili! Buhay ko! Buhay ko, Dili ka Roland! mo magpalayo! Hayop ka! Kung imo ko pasakitan, mamatay kining akong anak kaniasa ko sa bakan! Nagsabak ko sa mga anak, Renan. Og maangin siya kung pasakitan ko nimo. Imo siyang tulubagon! O dili ako! Unsa? Gibuhat ko ang tanan! Andam ko mo ila ng bata! Pero ikaw ka doon na nangitag paagi! Aron malayo ka ng bataan ako! Busa ko nun sa may metabo niya! Imo nang tulubagon! Dili mo may mong gamiton ka na imong gisabak! Aron gawas nun ka buhimog dautan, Caroline! Buhay ko! Unsa bottom na nako, ha? Unsa Tugani ko! bottom na nako? Hain na patay lawas si Panyang! Unsa Patay na si Panyang sa dang gikakuskus siya! Pero nawadan ko panimuot! Tungkol sa dagang bunog ako na dawat, gika ninyo! O pagbata ko, wala na patay lawas si Panyang! Karuntugan! Hain ninyo siya taguy! Huwag ko kasayuran! Ayaw pamagag! Ikay nagkuha sa patay lawas niya! Dili ba? Sobra ka kadautan! Imo siyang gipatay! Unya, ang patay niyang lawas! Gusto pa nimong amung-amungan! Tugani ko! Ahain ninyo gibutang ang patay lawas si Panyang! Sultihin ko! Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa said marketing.